Si Migo Kulapo nakita na ko gahapon, mga idol. Ay, kuyog chicks nag-inom. Sige, kuan, katakanta. Nagkanta-kanta de kuno sila. Nakita ang kagapon diha. Ah, Nagbitsukihan. Kasi may nagkuha nimo, tawag nimo. Katong babae. Sa babae gitawag day kuno siya kay makig-jam niya inom ba. Silingan ako sa unawa. Gwapa mi ko. Wala na yun si katubag kay sa tanaw niya mura mag-artista. Gwapa kuno, murag si Pukwang og hitsura. Gwapa? Yan, yung pilay pa inom nimo. Si sila'y naggasto na ko. Si sila'y naggasto na ko. Uy hala, makasanao lang gid ko aning gwapo ta. Sayang kaayo iyang kagwapo kung dili mapahimos la niya. Babae ni gasto nimo? Si sila'y nipalit. Oh, lagi babae lagi ni gasto lagi. Grabe ha. Pili na hurot nimo. Akong gipangutana kung pilay nahurot niya. Ragot ko na ko. Naang-ang pa siya kay basic ra kuno kayong inuma. Murag soft drinks ra para sa iyaha. Nandumbo ba? 120. Uy hala, murag nakahibaw na ko aning iyang smile ba kay inom mo na pud ni siya. Katong tuwa ba? Parisan gid kuno og sting para tanlas ka imno niya. Di ka ka madaot mi. Migo. Sige ka gusting ba ya kulapo. Di ka ka madaot ana. Bawaan ka nung daot o mamatay. Lubong. Aw, dili mapalaka kay dako pa makiglugar sa minteryo sa Kalamba. Unya sa lungon na aramay diwit-diwit kay bratohon ra.